ili gayud namo undangan ang paghatod ug kabaguhan sa barangay 19-B. Kay kami dinhi sa Kongreso sa barangay nagatuo na ang paglambo magsugod sa isig katawo. Ug tungod kay happy na sila, okay ka. Ila-ilahon ta ang atong higala nga gawas sa pagserbisyo sa ilang komunidad. Usa ka makasaligang amahan, dili lamang sa iyang pamilya, apil na sa mga atleta na siya ang nagsilbing giya. Kinsa siya sa pagbalik sa Kongreso sa barangay. Maayong adlaw, welcome sa usa na pagka-episode sa atong programang Tatake. Karong adlaw, atong i-feature ang ornamental arc welding and basic steel fabrication nga gipahigayon nato dinhi sa Barangay Maa. Kini maong training under lang gihapon sa Upland Kabuhayan and Upland Kaalam program ni Speaker Boy Nograles. Di nagahatag kita og libreng skills training para sa atong makigsunan aron magamit nila para sa ilang panginabuyan. Pinaagi sa atong training nakapag-graduate kita og 45 ka mga bag-ong skilled workers sa welding. E nakababuhat kita og duha ka steel goals and duha ka multi-purpose tent nga atong i-turnover karon sa mga purok dinhi sa Barangay Maa. Ang nalipay kong dako kay naka-avail ko ani nga scholarship. Dapat lang jud nga magpadayon daghan kis lag matabangan ani nga programa. Ug mo kadtong naglangkob sa atong programa. Kini si Atty. Carlo Nograles. Magkita-kita na punta sunod semana dinhi sa Tatake. Ang kinabuhi sa tao walay tukma nga padulngan. May mga pangandoy nga pipila kato iginapangandaman ug aduna usab mga panghitabo nga kalit lang manuktok sa atong mga kinabuhi. Ingon man sa salida nga Forrest Gump, life is like a box of chocolate. You'll never know what you'll get. Ug tinuod, kay dinhi sa Barangay 19B, nahatagan kami og higayon nga maila-ila ang atong higala nga dili lang maayong amahan sa iyang pamilya kundi apil na sa mga tawong siyang nag-aalagad ug sa mga atletang siya ang nagsilbing giya. Dinhi sa Kongreso sa Barangay, hinabiun ta si Mr. Ezekiel Tomines o mas nailan sa angga nga Coach Iking. Si Coach may graduate sa kurso nga Maritime Transportation sa Agro-Industrial Foundation ni atong tuig 1981. Apan sa dula sa panahon, siya nag-asawa og nahimong amahan, una pa siya makasakay og barko. Kapakyasan man ang dili pag-abroad ni Coach Iking alang sa uban, apan kini pagbabaglang sa kapalaran aron niya makabot ang mga mas mahinungdanong kalampusan sa kinabuhi. Sa pagkakaron, maayuhon niyang ginadumalang iyang panahon sa iyang pamilya. Isip usa-usab ka-empleyado sa usa ka water utility provider dinhi sa Dakbayan. Dungan ani ang pag-alaga dinhi sa Barangay 19B, isip usa ka coordinator sa mga programa o proyekto sa opisina ni House Speaker Prospero Nograles. Ug sa hugot niya nga schedule sa pamilya, trabaho o panerbisyo publiko, nahimo pa niyang isingit ang pagbansay sa mga kabatanunan nga hilig ang dula nga volleyball. Ug dinhi kami iyang napakigna. Ang full name nako is Ezekiel R. Tomini Senior. Wala, natural, is professional as a worker. Karon is a part-timer as a coach. Sa tertiary is Holy Cruz of Davao. Secondary is Ateneo de Davao University. Masubay natong iyang pagkahilig sa sport nga volleyball ni adto pa nga siya usa ka kugihan nga college student. Si Coach Iking, miyembro sa ilang volleyball team. Apan human sa iyang graduation sa kolehiyo, siya mitingob una sa iyang career o sa dili magdugay ng asawa o mahigugmaong nagdumala sa iyang gamay nga pamilya. Pipila pud ka tuig nga mihunong si Coach Iking sa pagdula o volleyball. O niabot ang tuig 1994, nahatagan siya obligayon nga mamahimong coach sa usa ka college volleyball team dinhi sa Dakbayan. Sa iyang career as a coach, siya mitingob na og ubay-ubay nga pag-ila sa mga nagkalain-lain volleyball competitions sa tibok nasod. Sa palaro, presa 2005, silver medalist tayo sa Sambuanga na siya held. Then pagka 2006, dito ni sa Dagupan, sa Uluhan, sa Luzon, same as usual, silver medalist kaya punta. Unya, pagka 2007, dito ta sa Iloilo City, kundi na bronze medalist na lang ta. Aside from that, taghapo tayo mga national competition na giapilan. Sama sa Women's National College Athletic Association or WCNA, kundi dito kinigihil sa Albay, sa Legazpi City, bronze medalist gihapunta dito. Then, back year 2000, palaro ng bayan,
city level, bronze medalist kaya punta dito. So napatay mga kuhan, kanyang mga outdoor play, kanyang ginatawag na itong Beach Valley. Dito sa Boracay, ang akong achievement dito, totally qualified always ta. So naka-bronze gihapon ko dito. O sa among pagsunod-sunod sa iyaha, kami iyang gidala dinhi sa Private Schools Athletic Association Regional Meet o PRISA A, kundi innamo nasaktihan ang iyang kahawod as a coach. Wala usab namo giusik ang higayon nga maila-ila ang pipila sa mga atleta nga si Coach Iking ang nagabansay. Si Coach Iking, ginaturuan niya kami hindi lang inside ng court, pati outside rin ng court. Kunyari, mag-training kami, dapat focus talaga, concentrate, walang magkatawa-katawa. Pero outside ng court, para na siyang father sa aming lahat. Ginaturuan niya kami yung mga lessons in life, dapat ganyan, hindi mag-abuso. Pagdating sa mga practice, pag hindi namin makuha yung mga ginapagawa niya sa amin, pati mga ginaturo niya, magalit chop kasi ano na, kapagod na magsige ulit. Pero kung ginaayos lang namin, hindi siya magalit sa amin. Ang greatest lesson na nakuha ko kay Coach Iking is pag meron kang gustong ma-achieve, dapat paghirapan mo talaga yun, tapos determinado ka talaga, hindi kayo mag-give up ka kaagad. Dapat gawin mo talaga para makuha mo yung goal mo. Amo usab na hinabi ang usa sa tuluniya ka mga anak ug sa amo iyang gi-admit kung unsa si Coach Iking isip usa ka padre di pamilya. He always finds time na makishare sa amo ana, maglingkod mi together kaming upat na magstorya kung unsay problema na sa balay. So makita nimo na si Papa sa father dili lang siya kumbaga involved outside, kundi dili gina-start gid niya within sa among family na walay conflict para at least smooth way pod paggawas. Sa among pag-uban-uban kay Coach Iking, kami saksi sa determinasyon o gugma sa tanan niyang ginabuhat. Ug una kaming mibiya sa lugar, bibilin si Coach Iking ug usa ka mensahe alang sa mga kabatan-unan. Para sa mga ato ang mga youth, dili lang kay mga estudyante, lalo na ang out of school youth. Instead nga magbugoy-bugoy mo, no? Na diha sa to ang kalain-laing barangay na ay mga programa diha nga pwede nyo maapilan regarding si sports. Ayaw mo ba ka na iyong giniimo nila nga ganggang, ayawin mo taon mo inana, di mo magkapila-pila na, kadili na siya maayo sa in the future na to. So iliban lang ninyo kanang inyohang time nga to sa mga dula. Maayong adlaw, ug welcome sa sunod nga episode sa atong programang Tatake. Karong adlaw, atong i-feature ang ornamental arc welding and basic steel fabrication nga gipahigayon nato dinhi sa Barangay Maa. Kini maong training under lang gihapon sa Upland Kabuhayan and Upland Kaalam program ni Speaker Boy Nograles. Di nagahatag kita og libreng skills training para sa atong makigsunan aron magamit nila para sa ilang panginabuyan. Pinaagi sa atong training nakapag-graduate kita og 45 ka mga bag-ong skilled workers sa welding. E nakabubuhat kita og duha ka steel goals and duha ka multi-purpose tent nga atong i-turnover karon sa mga purok dinhi sa Barangay Maa. Ang nalipay kong dako kay nakaabil ko ani nga scholarship. Dapat lang jud nga magpadayon daghan kis lag matabangan ani nga programa. Ug magkatong naglangkob sa atong programa. Kini si Atty. Carlo Nograles. Magkita-kita na punta sunod semana dinhi sa Tatake. Pahalapad ug repair sa mga pathways ug completion sa atong covered court. Kini ang giduol dinhi sa request ng barangay. Obligasyon sa panggamhanan ang mahatagan ug benepisyo ang mga katawhan gikan sa mga programang nagahatag ug dugang nga kaalam lahos sa mga proyektong medikal ug pagbahin ug mga hinabang. Apil na ani ang mga proyektong imprastruktura. Sa among pagbisita sa Barangay 19-B, among gitultol ang mga lugar nga nanginihanlan ug hinanaling aksyon. Una, miabot kami sa Garcia Heights. Dinhi, among napanid-an ang mga gagmay nga dalan.
Kundiin may mga bahin ani ang nagahatod ug dako nga peligro sa mga muagihay. Ang mga gagmay nga dalan dakong babag sa mga lumulupyo. Kung pananglitan adunay mahitabo nga sunog sa sulod nga bahin sa komunidad, maglisod gayud nga makasulod ang mga dagkong truck sa bumbero. Maunang ang pagrepair ug pagpahalapad sa dalan mao ang giduol sa amo sa